raman unta ko habal-habal, pero nganong daghan man mo habal. Ang mga bata karon inigting snacks, perting sosyala. Palitan na yung milk tea sa ilang mama. Kami sa una, milk ra. Hapit pag yun mamatay. Kay matukan og sinuyop. Kung sa ayuda, dili ta malista. Pero kung sa purga, permitang malista. Kasi magtuon yun na mo. Bitokon? Ayaw sige reklamo nganong lisod kaayo ang imong naagian karon. Sala po na nimo nganong diha man kaniagi. Sa una, maggrocery ko og worth of 1K. Hapsay kayo kung naong, bugat kayo akong basket. Pero karon, maggrocery ko og worth of 1K. Bugat kayo akong naong, hapsay kayong basket. Namura. Kung mag-commercial ang Colgate, ipakita ang ipon. Unya kung mag-commercial ang Nivea, ipakita ang ilok. Unya kung mag-commercial ang Modis, nganong dili man ipakita. Gusto man di kang mo asinso? Pero sige kag suyop og siyabo.